Maayong buntag. Yami diri sa babaw. Yan karsada. Ya tura sa ubos ang among balay. Nindot kay view nga rin. Another kalsada. Pwede na diri mo agi. Sayo pagka sa kabuntagon. Presko kay ang among palibot. Mong mahanggap nga hangin. Perti presko ha. Nagpagpa sa unahan. Hello mga idol. Mayong buntag ninyong tanan. Di amin diri sa Surigao del Sur, Tandag. Diri sa Barangay Matikdum. Ya magkayk ta diri sayo. Gay grabe ka presko sa palibot. Arita sa ubos, manguha ta og butong. Okay. Dahil mong lubi o bagag nga bunga. Ikot na rin. Duta sa kuan os pagsubang sa adlaw. Kambal ni mo be. Kambal o. May mo kuwang nalakatan. Adi-ari ka kadapit ay. Ay buang. Ako Gulo niya na nago. Di na gati kay stop. mayroon pag ang isumpay. Mo ni among dragon fruit dire. Abot ni sa ubos. Yan ni siya mga bunga. Mga bunga niya daghan nagbunga. Data pa sa ubos. Yung sub Duha ka buok.
Ay, isa sa ilawom. Sa dito, isa. Yali pa. Daghang bunga oh. Daghang bunga. Ang dragon fruit. Pa. Kaya pa. Kay gagmay pa. Hindi pa makuha. Hindi pa mapukpo. Pa dito. Daghang sa bunga niya. Ari ka sa saging. May pang kuan, bunga. Siya kasi tundan. Tundan. Daghang bunga. Oo. Di pa. Tundan. Tundan. Bunga. Dagko ba bulig ito? Pa. Dako ka siya bulig oh. Tundan. Tundan. Dito pa sa unahan. Tundan. Dako bulig. Pa. Daghang bunga ang kasagingan ni Bakalay. Na daghang bunga buyag. Diba? Daghang bunga. Madani nato il. Ah, Kani madani nato. Guwang na. guwang na ni. Mm. Diba, dako bulig ni. No? Naon? Purya-buyag ang kasagingan diri ni Bakalay. Amo lang yapon ning kasagingan diri. Daghang bunga. Guwang naman siguro ni. Kadto, may guwang. Guwang ini. Kay patay na to ang dahon. Kapangad to. Pulos naman din ni namunga. Diri guwang. Asa. Diri mga idol, mo ni ang kasagingan ni Bakalay. Puri buyag, pulos namunga. Lagi. Na oh. Puro din tundan. Oh, pulos tunda no buyag oh. Oo. Guwang na ni. Guwang na. Magdata anig duha ka Guwang bulig. na ni oh. Kani og kadto ato dalhon. Na pa siguro nito. Ay na kay sagbot. Diri guwang na ni. Asa. Oo, gamay man. Kanang dagko ra tong dadon. Mo ni ang kasagingan ni July. Og uban na usab namo kay nakapangguna ba mi ngari? Na kini nga basakan diri. Kahumayan. Iya pa yung mga humay pero mga Dagino to na. Nawahi na sa pag-ani. Dagino to na eh. Nga humay. Wala pa ni madaruhi kay wala pa ni masublik tubig para tamna na ni siya o makuha na ni siya madaro na turtol o pa ni siya makuha turtol o daro. Na, tungog, tingog lang gamo. Ring dapita mo ni ang basakan unya wala pa ni ka daro o traktor
abot ni dito sa tumoy kay dili pa kayo ang ting-uwan. Kung matubigan na ni siya, muna daruhon ni siya dahil turtol, una pa ni siya kamnan o mga similya sa humay. Mangutag ka munggay, kay maggulay ta karong buntaga, na ay kamansing ito. Gulay ta. Say kamunggay dire. Wala ka nang hahanapin pa sa merkado. All in sa kapaligiran ra makuha. Kailan kay daghana? Dito yung Picasso kay tambok. Mag-utang tag kamansi, utang kamunggay. Doon na lang tali katag as kayo. Presko kay ang atong kamunggay. Di nakakwartang merkado ani. Kaya naman diri tanan. Naay mangga ni turok. Naay mangga. Sakto na na iloy. Daghan na na. Sakto na gay na pila ra may mga ong kita raman. Kupos mo gud day. Hindi sakto na na. Na. Pinya gamay kayo. Cute kaayong pinya. Salin sa kapayas. O ganang ka mag-uta na sa kapayas sa manok Bisaya.